Okay, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ada na punta mga higala, nini nga atong tulumanon sa kahanginan C on A, Catechesis on Air. O ako lang gihapon na inyong ubus nga alagad. Kung may na mahigala, no? Adlaw karon nga, samtarong adlaw, Miyerkules. Miyerkules na dyan mahigala, no? Miyerkules karon, so adlaw usab sa ato ang pagdebosyon sa inahan sa kanunayng panabang. Naguna nga ang mga redeemed tourist parishes karon mahigala hilabihang punua. Labihang tanan daghanang tao kay kini laging nagpista man taron manghigala sa kining debosyon sa inahan sa kanunayng panabang. Ano? So adlaw karon nga Miyerkules, sa 29 na kini. Abino arita manghigala sa ato ang ari kita sa ato nga CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. Minumahigana Cardinal David sa Kaluukan calls for accountability in Nabotas fire. No, matud pa. Kay kinigong Nabotas fire mga higala, ang naigo gud ani katumangong sanitary landfill. Kini bang labayanan og basura mga higala nga hangtod karon nagsige pag-aso. Lisod man gud na isa palungo nimo kay kuan man gud baga kaayo og kanang basura unya naas ilalom nag-angkalayo ang iyang aso muna nga hantod karon mahigala nagproblema pa sila sa aso. Makadaot ba ang aso daan pa ang Manila mahigala nga hilabihang abug kay ba kanang aso kay tungod sa mga sakyanan dugangan pa ni ini nga pagkasunog usab sa landfill sa Nabotas. Medyo lisod-lisod gyud gamay mo na nga nanawagan karon kini si Cardinal Pablo David Mahigala nga pabayar ko ang gyud patubagon gyud sa balaod katong naghimong pagsunog niini. Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope Leo to EU lawmakers seek unity not conflict that leads to destruction. Okay, kini kung sa kinigod mahigala karon murag nagkatag karon ang panghuna-huna sa nagkalain-lain nga mga magbabalaod labi na gayud dito sa Europe. Kinahanglan gyud matud pa ni Pope Leo nga magkahiusa gid ta alang sa pagkabut og kalinaw aron malikayan ang mga kadaot. Muna'y panawagan karon ni Pope Leo the 14th. Panayon ta mga higala sa ato nga mga buhatonon mao gado ang CBCP News. Abi naman ta mga higala sa ato sa atong Saint of the Day, ang ato ang santo karong adlaw, Miyerkules, sa 29 na kini sa bulan sa Abril. Ayan, hapit ng Mayo mga higala, no? Karong sunod adlaw, karong Biyernes, Mayo na, no? Pista nas kang mating. Abino, April 29, ang ato ang Santa karon mao si Santa Catalina sa Siena, no? Saint Catherine of Siena. Abino kini si Saint Catherine of Siena mahigala. Usa kini siya ka membro sa usa ka medyo lisod sa kahimtang nga mga nga pamilya, no? Poor family in northern Italy. No, unya matud pa duna ni siya pananawon sa usa ka anghel, no? Considered to be the most beloved, brilliant theological minds of her day, no? Although matud pa she never had any formal education. Kini si Saint Catherine of Siena mahigala wala ni siya ingon nga grado ba, pero kung kabahin nas pang Ginoo ang hisgutan, brilliant gini siya, ubos-sabutan ng brilliant mahigala, lantip gini siya pangisip. Gani si Pope, she persuaded the Pope to go back to Rome from Avignon in 1375. Kaya doon naman guto'y panahon manghigala, no? Nga ang Santo Papa wala ni puyo dito sa Roma, dito sa Avignon. Unya nga pinaagi ka nga kining kuan Santa Catalina sa Siena, nibalik in town ang Santo Papa na atong higayuna sa iyahang pagpuyo dito sa Roma. Unya, letters and treaters, a dialogue
mo iyahang gipangsulat nindot kayo niya died when she was 33 and her body incorrupt in sana gikuan ba gi namatay siya ang iyang edad mga 33 pero pila ka tuig ang nakalabay sa dihang gi-exhume kana bang gikalot pagbalik ba ang nahitabo wala gyud maunsaay. So ingon na ni ana no ang kabalaanon ni Santa Catalina sa Siena nga mo'y atong santo karong adlaw. Hada no. Padayon ta may gala ato na nga timbayaon og may mudto ang akong mga classmates no asa na nga assign akong mga classmates si kuan. Si Dami tuwa dito sa San Juan no Dami Hiramis ang kura paruko karon sa San Juan si Quijor. Unya si kuan si Padre kining asa ni bataan ni si Padre Ubing Masyon murag tuwa man siguro sa ma-assign karon sa kuan sa Dawin, wag sa Dawin si Padre Masyon, no? Siya tuo karon dito unya si Padre Tonton Arnaiz naa nabilin naa gihapon siya sa kining Batinggil. Nala no, padayon ta magigala ari kita sa atong topic. Topic nato atong sumpayan magigala katong kabahin bas corruption ba. No kay matud pa diri sa Roma kapitulo 13 bersikulo 41 kay ang namunuan nga sulugoon sa Dios ug nag-alagad alang sa inyong kaayuhan, no? Kay ang namunuan nga sulugoon sa Dios mag-alagad sa kaayuhan sa tanan. Apan kung magbuhat gani isang dautan, angay siyang mahadlok, angay siyang mahadlok kay silutan man gayud siya sa Dios. Yan ang pagkakuyaw ba sa daning gano'n no? Magayawan ta ni ana. Sa panultihon kapitulo 16 bersikulo 12, ang hari dili makatugot sa buhat nga dautan. Kay ang hustisya maumay magtatag no magtukod og kalig-on sa usa ka pamunuan. No kanang yung mga buutan gid ba. So padayon ta may gala ha. Unsa ganito, what are the key church teaching on Catholics on corruption? Key, no? Key church teachings on corruption. So number 1, it is a betrayal of the poor. Number 2, it is a moral and spiritual sin. And number 3, it is a destruction of the common good. Kining corruption mga higala, makahatag yun kini o kadaot sa nga alang sa kaayuhan sa tanan. Kini bitaw pananita no. Kining nagpadayon karon nga isyu kabahin bitaw ni ining mga ghost projects nga flood control. Di ba no? Kanang flood control mga higala buot atong huna-hunaon. Usa ka na kadako kaayong butang nga gikinahanglan gyud alang sa tanan kay ang baha mga higala di man namo ila og dato kun pobre. No unya kay matud palagi sigon sa ato ang mga nadungog sa mga kinibang nadungog nato sa nagkalain mga balita sa radyo. Ghost project man, pero may budget na, nabayran na gani. Dahil paghuban, gipirmahan na gani, kay finish project na. Pero wala nakita, muna dihay problema, no? Muna nga, kinig yung kabahing pagpangawat, mga higala, it would tantamount, it would result to the destruction of the common good. Unya, matud pa, kiduna man lagi, kini bitaw magdumala bitaw ka mahigala. Manang ako, sa ayungon pa ko, kada Domingo, ga-report jud ko sa ako ang project, pila income, pila po'y project na to, usa ba, pila income, o pila po'y ang tunagasto. Muna siya gitawag na to, transparency and accountability. So kikining mga higala ang simbahan dili lang kay matud pa magbantay og sayop kung dili muhatag pud siya og panambagon. Nga kining untang mga opisyal sa lungsod no bisan sa simbahan kanunay yung muhatag og accounting sa mga pilay income sa simbahan, pila po'y nagasto o pila po'y nasobra. Nguni ana no. Kay mo guna ang simbahan na nawagan gud ana. The church calls for transparency and accountability.
No, unya katapusan kini bitaw kana bang active resistance. Unsa man active resistance? Nga kita manghigala mo resist jud ta. Kana manggong tentasyon manghigala sa pagpangurap. Usahay ang uban di jud makakaya paglikay ana kay naa man gus imong kamot ang kwarta. Muna akong mahimo ayaw jud gunit og kwarta nga dili imo. Mo baron. Ayaw jud gunit og kwarta nga dili imo kay delikado kaayo kung imo unya nang mahilabtan. Muna gitawag sa in English kung active resistance. No, kana bang maglikay gyud ka ba? Ana no? Kay kining kabahig kwarta mahigala tinud man gyud labi na kung daghan kag mga galastuhan. Unya naa kay kwarta nga bisag dili imo, may puruhan baya gyud nga imo gyud ang mahilabtan. Kay ang imong huna-huna na moingon magdayon ka nga ako rin aning ilisan. Ingon na no? Sus, kay wa man jud ka wa man jud ka maka-income. So wa jud ka kailis. Hangtod nga nalimta na lang pud nimo. Klaro? Muna kinahanglan jud kang active resistance kay ako nakasalay man jud pug kuana nga kana bitawng usahay makagamit pug kag kwarta nga dili imo ha. Tungod lagi kay sa imong huna-huna, imo na pud yung ilisan. Wa man na no? Wa man ay problema kung imo jud mailisan tinuod. Ang problema kung dili gid mo mailisan. Nahuma na lamang na imong kinabuhi. O sa ato pa na, namatay ka na lamang, wa gini mo mailisi. So, diha dapit ang problema. No? So, nga atong simbahan mo higala, kanunay, yun itaw nga nawagan. Kaya sa ganito ang corruption mo higala, ang primero gyud nga mabiktima ni ini sa negative result, sa dili maayong resulta na ining korupsyon, mga pobre baya gyud. Unya, maimpierno baya gyud punta. Unya, ang kaayuhan sa tanan mura og dili na mapahamtang. Unya ang maamlaan na gani ka na mga mga butanga masuko na baya kag pangutan-on ug asa na paingon ang kwarta. Ano? Magunit ka ni kwarta niya, may nga kinahanglan nga transparent kita, balo na to diri og asa paingon ning kwarta, masuko ba ng uban ana. Sa mga diskumpiyado ka? Wala no. Pagtuon mo na ako, kawatan ko, dili. Gusto raming masayod kung asa paingon ang kwarta. Wala may niingon nga kawatan ka. Ngini ana. Bido, ingon na ni ana hingala no. So dinilan sa nakutob ha. Ako ra gihapon kini inyong ubos nga alagad. Reverend Padre Edwin Academia Acab. So mayong mudto Pilipinas.